Ang unang tagak. Sige, sige. Unang pangutana. Pangutan diretso ha. Kay para mas-short ang atong oras. Sige. Ako ang unang natagak sa Katoliko, muna mga tanak ko, kaya natagak naman ko. Tama no? Karon, kay nga nung nga nahawa ko sa Katoliko, mauni. Tubagon ako, kay, sa tubagon sa nako, kay nga nung nihawa ko, kay si Kristo, gihimo nga Ginoo og Mesiyas. Nga bawal man ang paghimo og Ginoo og Mesiyas. Mo nang natagak ko sa Katoliko, kay ngano dili ko pwede nga mualagad sa hinimo. Tama? Kaya nga man dito nga buhat 2:36 kining Hesus nga inyong gilansang sa cross gihimo nga Ginoo og Mesiyas. Bawal ang paghimo og lain nga Dios. Imo nang mabasa sa Mose kanang Genesis 20 versikulo 1 hangtod sa 4 hangtod 5. Muna ang tubag nako sa unang tagak. Okay, tagak kidi ay. Inya mapamatunan ako sa gandaliki gyud. Nano naliki man tanaw ra gud daw. Isabot-sabot niya nakasulat sa balaang kasulatan nga di mo ibuti pasabot sa writer. Dili ba? O nganong nakaingon man ko nga una naliki. Number one. Si Kristo wala gi-create as tawag ining Lord and gitawag og Mesiyas. Kanang sa buhat kapitulo 2 bersikulo 36 appointment kana. Sa Binisaya walay laing termino nga i-translate ang term nga appointment sa Bisaya kung dili gihimo. Marabag si former President Rodrigo Duterte, gihimong presidente, subay sa Batakang Balaod, gi-create day siya. Naan naman siya. So kanang buhat 2:36 dili na refer sa creation sa pagka-persona or sa pagka-Diyos sa Kristo. No sir, no ma'am. Kung dili, refer ka na sa pag-appoint niya sa Diyos nga naa siya function as Savior sa tao. Nga naman, tungod kay ang tao nahulog sa sala, so gimbutan gi-appoint sa Dios Amahan ang iyang anak nga maoy mahimong tao og maoy gitawag og muluwas nato. Mo bitaw gihimong Ginoo buot pasabot niya na function as Savior, function as manluluwas. Okay, siyempre ang Dios tulo mga persona, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. So every persons naa na sila ng kada iyang functions. So ang Amahan mitugot mipadala siyang anak. St. John chapter 3 verse 16 aron ang tao iyang luwason. Mo nang gihimong Ginoo og Mesiyas dili na creation kung dili appointment. Ang naasi mong unahuna migo gi-create mo nang nihawa ka. Ingon pa ni San Pedro 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 20 bawal ang personal interpretation and opinion sa nakasulat sa Biblia. Nga naman kay 2 Peter chapter 3 verse 15 to 16, kung magsabot-sabot ka sa butang sa kasulatan, kanang mong kasulatan gito, isa mga walay alam kung matutuhon, mahiabto ka ngabto sa gito kalaglagan. Manang biyain ng imuhang pagsabot ninyo anak. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.